Yo, what's up guys? Welcome to our YouTube channel. Naroon nila hirban karon kay na vlog mo ito na balot. So, nagpalit ni og balot pa hindi ka buok na ngaon sa minduha niya. Sige, sige. Hindi alam mo stay. Ano sa may kuhan kaya dito sa pag balot, gibawal daw sa reliyon. Kung sa reliyon na niya. Huwag sa may pala gibawal sa reliyon na niya. Sige mo ito niya. Bye-bye. So, dira yung balot guys, no? Pagkapinan po rin magsuka ito na guys. Nara 20 ni kabuok. Wow! For only 400 pieces. Pagkaon na ni mo ni kami sa Kel. Ano yan? Aming sili. Buyas. Awang sibuyas, baling gamaya. Kwenta. 600 ang kilo. What? Kwenta na ni. 50 pesos. Mahal kayo. Ya kay baka high blood man ang kuan guys kanang balot, high blood man na. So nagpalit pud maginani. Bakuan ba? Sa good town ta. Palit maginani kay aron nga ini ko magpangawan na mo na among kuanon. Among lag-abon tag 280. Salamat ay sa sponsor sa kuan. Sponsor ani. Salamat sa mga sponsor. So gihiwa ng Erwin Show ang kuano, lamas. Ang sibuyas, kamaya ka sibuyas eh. Krisis ka sibuyas. Yesus pataguan siguro. Shout out day diha sa nagkartel sa sibuyas nga baling mahala, worry mo gabai. Nanurok ko ng inyong sibuyas do. So, nagsagol na ang suka ug ang sili. Kagamay ba sa sili? Kana sila. Oo, giwa. Asin. Dapat butangan na nato asin guys kaya ron nga na po lasa. Nitay! So, din na guys. Paano yung number day kanang 16 mo na nga siya nga murag daghang pakig puti. Yo, what's up? Yan ang kuhan nga nagbalot mong bukbang ano ron. Ano ka po? 17 ni ka po. Ako ba hindi ay? Wow! Yeah. Tapos na itong suka. Sili. Lami jong na sili ba? Yummy guys, yummy. Ah. Yeah. So, ay buti sili. Tangan natin sili guys. Na. Ya asin. Hangay ba? Man. Kaya man, masahan ba itong last?
Gagmay ng balot no? Nilagay ito na sa 8 ba? Ano ba si Sili? Kaya ninyo guys, langan yung Sili, lami kayo. Mga raguyan. Basta pa. Sige, ako na ba yung magdag-effect rin? Hindi ko sili ba? Hindi sili ba? Lami ang Sili guys, huwag guys. Tanong Sili ha. Ah, wala ko. Di kaya kapit ng hangin. Kaya mo kasin, dayon. Kung dyan saan mo nagsuka. Ano naman ito? Vlog yung resulta na ito ni. Wow! Kapilan na mo ba? Pagkapilan na mo? Kalimot mo ko eh? Yun na yun, napay bata. Ambal naman. Asa mo mag-biking ba? Asa mo mag-biking? Look down. Magkano pa yung bike mo? Ito pa dyan eh. Mura magham? Magham. Kasi garam din sa mahurot na ko. Aning balot guys, kan. Tulo na dyan ko. Doha, kaipat. Doon na ko. Karon dahil. Giluan, di man yung karang ganit. Nangyay na mo sa sili guys, right? Nang almoranas mo. Ako, ano naman juga ang dyan. Isugod ta. Sagod taon mo. So here. Ano lagi? Di ba? Mukban ba? Motor lagi gamit ah. Iyat! Moto no. Busog na ko guys. Kaya busog mo ganun balot ka? Ang balot ni Joey. Bolot. Ikaw, di na ka? Namo ko. Ano ba? Muna siya sa una, gamay pa na siya. Gidag. Stubar. Hindi naman lang ang istorya guys. Di pa bang mga vlogger ba? Yung yoyo. Eh. Naman mo ko kakagbalot eh.
asin. Asin. Check blood pressure. High blood. So, ba't na lang kabok na habilin guys? Busog naman ko eh. Busog na. Huwag tayo sige. Toy! Naguro. 20 kabok. 20 taon naman palit doon. Yung mga Bidyo 30, doon 40. Yung ko. Na pamalabay ano. 20. Hindi mo kahuro. Nawa na. Palit ka 40 kabok balot. Kuha na siya. 800. Kaya 400 man niya ang 20. Hindi deh. 400. Ah, maban ko maban mo. Buta magsili sa pangon. Tangag suka. Alam mo yun. Wow! Sarap! Mm. Okay. Maban ko maban. Di may tabog mo bro. So, muban ko ni ilang Joel og mag-biking. Magmotor ako. Muban ko maban. Di may tabog mo maban. What's up sa mga to guys? Busog. Busog na may kayo. Nakulot na mo ang upat ka buo. Nga, okay, ragol siya agad. Yan, hold lang. Ako na po guys. So, kanang mag-shoutout nino, shoutout kay Madeline Lamusti. Shoutout to you, T. How are you? How are you to find out? Yeah. Lister Villanueva. Na-shoutout na kita ka pa di. English pa din yung suka. Si Mayang Pisas. Hey Mayang. Sid Aaron Sibilyeho. Shoutout to you, men. Marvin Carl Espinosa. Jocelyn Malingin, wala nag-reply na mo pagkat to. Urmok. Si Jerome Ken Duwalo basta Jerome Diong. Ike Diong, shout out to you. Buddy, ayuhan na taon ng inyong bike kaya aron nga makaride na ta. Patrayo-trayo ko nga, di mo pangawa, di mo. Diyan. Nya, GC Duwalio, shout out di ay, nya si Dugs na Dugs. Kaya mo gusto mga aning mo daw. Basta ka nagwapo na sa vlog. Shout out si Kathleen nga taga-Ormoc. Salamat sa pag-support ka ng site niya si Joshua Mainitol. Apil sa mong vlog sunod o niya si Dave Iskototo. Niya shout out break ang Neil Ivan no. Maghuam dog bike si imong igago kay dahil daw nila ayan daw siya. Mukhang ko na mo mag-bike ba? Ano? Yeah. So dapat guys, i-kuha na yung vlog na mo ron, i-react, ayron ka. Apil mo sa entry, mag-surprise award ko. Magpili ko og duha. So kini nga video, kuha na akong pilion kanang tagan nag-load nga. So mara to guys. Amping mo kanunay. Salamat sa pag-suporta. Na iyo kalintis pag-subscribe akong channel Kayo Cyclist Vlog. Bye-bye! Bye!